Di ko masugot nga ikaw mabanas kong anak. Grabe bugati eh. Ya nagkahigugmaay man mi. Ah, wag gani ka kay balo nga higugma kong anak si muha. Napil raman ako te. Ikaw wa ka kaapil sa kuha. Tama na guro ni. Ukur dapya kong pinalangga. Ah, sabayan pang pinaluhod. Ukur dapya, minamahal kita. Char, di mo sugot si Kordapya sa ako nga gidalaan na ako siya bulak. Oh, presko pa kayo. Nangugat pa guni oh. Oh, sus. Charo, makuha lang kay Kordapya. Seryosohon yun ka. Sar ko di? Signaan na po to iyang mama dito nga ipal kayo. Ah, bahala na ni, padayon ko ni. Alang-alang ug alang sa ako ang minamahal. Dapat ako ng praktisa na akong isulti sa iya, ha? Oh, Kordapya. In love kaayo ko sa imuha. Saragod. Di ba pang tiguang niya akong gibuhat? Bahala na ni. Kordapya. I love babu. Na bakit tao diya? Rumingaw man. At tuon sa doon ako, bi. Sige mo. Ay, Kordapya. Nagunsa makadiri ah. Ah, wala. Niagir ako ba? Namo ko ko'y gikuha dito ah. Yati man ay maulaw man ko eh. Pero go lang gimo. Alang ug alang sa imong minamahal. Ah, Kordapya. Oh, saman. Unsa man na imong gitaguan sa luyo? Kuan. Kuan na siya kining bu. Yung sa mga Kordapya. Naanap lagi niyang mama ba? Nagunsa man ka diri doy. Hinaya po na imong tingog ma. Nagunsa man din na siya dire. Ah, la. Bumisita lang ko kang Kordapya la. Di ko masugot. Hinaya mong tingog mo ba? Maulaw ta. Gaharapon ba yan na? Sulod to. Mama po doy. Sulod ba? Kay kusyon ko na yung bukan ron. Lagi oy. Tamukan ni mama oy. Unsa man imong kitanaw diha? Sige lang iyang batao. Di ko masugot ha nga manguyab ka sa kong anak. Ah, grabe nga naman te. Di ko masugot nga ikaw mabanas kong anak. Grabe bugati eh. Ya nagkahigugmaay man mi. Ah, wag gani ka kay balo nga higugma kong anak si muha. Napil raman ako te. Ikaw wa ka kaapil sa kuha. Napil nga unsa te. Nga na ako'y gusto si muha. Baha ka dra te. Bitaw, akuan lang na imong bulak be. Nga bahala uroy ka te. Sige dung, akuan na lang ka dung. Bahala ka ra nay oy. Dung, muduga pa bi ako dung.